Look! Historic balay nga Tisa lumubog sa baha. Isa sa pinakasikat ug pinakaginahing landmark sa Karkar City, ang balay nga Tisa, usa sa pinakadaan nga heritage house sa lungsod, wala nakalikay sa kasuko ni Tropical Depression Verbena. Waist-high floodwaters ang misulod sa basement, sa maong balay, nga nahimutang sa Santa Catalina Street, Barangay Poblacion 2. Kini ang pinakadaan nga balay sa diretsyo nga linya sa ancestral homes ug usa sa pinakamaanyag nga tourist spots sa Karkar. Ang mga residente mitabang pagluwas sa mga gamit ug artifacts, samtang ang mga heritage advocates nagkabahala sa posibleng kadaot sa istruktura ug sa samotong kaamgos sa kahoy. Ang kalitang pagsaka sa tubig nagpakita kung unsa ka grabe ang epekto sa bagyo, bisan pa sa mga lugar nga dugay nang nagdepensa sa kultura ug kasaysayan. Panahon na para sa mas kusog nga disaster preparedness, mas ligon nga flood control ug mas aktibong pagpanalipod sa atong cultural heritage. Dili natutugutan nga maglaho ang atong kasaysayan tungod sa kadaot nga mahimong malikayan. Maghiusa ta para protektahan ang Karkar ug ang atong mga anihan sa kagahapon.